Apo nga kakabsat, mapanti nga agwa. Mapanti man te agwa no. Agbunubunti pagay nga kunada. Nakpitak ka. Ate tigan man tayo apaw. Ato Jay kung kunada nga porwa kapaw. Nga ing bunubunan da apaw. Ing bunubunan dati kasta ko na apaw. Kasta tayo pinagbrugano na eh. Ato Jay kung kunada nga pang professional nga guano, pang legend. Sa kagarti tambakan mo na. Tanay tambakan mo atin na eh. Hintayo iparparkuan na pa. Hintayo itambakan na ba? Ito apo, ito diskarte sila ka na. Nagsasawad nila ta kami na eh. Namagumpay okay. Nalawa unay dati ako, nalawa unay nga. Nalawa unay sa atin tatambakan di ba? Hintayo man mangsarak di ka. Kaya di ko nada nga naisawang. Program na. Nagi-masterik nak apaw. Nagi-masterik nak nga makapadakti tambak. At hindi ko pinadaan nga lugasay. Apaw. Magamit ano kasi ang pitatambak mo tayo. At i-diskarte apaw no kasi takit nga glupyasket. Sawangan ay tambakan di apaw. Sinubutan data na pero di mo sinugot. Nagrigat eh. Maday, ima ata. Ima. Kaliyang di ba tapos di mo na. Nagrigat nga yung galo. Di kinisayam. Ano kabel naman dito nakakuha namin. Wala nga. Ito tumumpak na rin. Okay. Ipiltak mo nga kasta. Sumugot tayo nga rin ba? Eh. Diyan, dalang matima. Nih, nagro ka man tayo, ipagas ko man may sumugat. Isugutan nga paray. Isugutan paray. Sugutan na tayo. Natangawal ti sugot na. Wah, hindi gitu. Kung kargana nga ako na da. Dati mo tinagbiyagan ti Hindi gitu nagpultakan nga ako na da. Nagpultakan? Apa, unti daga na dati ni paray pa nga eh. Niya pa niya. Napara na di daga. Dumduming samtay. Idulin ng matay kita daga. Awa, nanti ka daga na. Sarakik ta daga kay agpukaw mat. Niya pa nga. Ang petagpukaw ti daga nga. Matidagdagan. Makadlawak sa Makadlaw na pambara. Apa nga mapukaw ti dagahan. nabayaga ko na pa. Nabayaga ka agsugsugutan ming tatanak lang nakadlaw nga ka. Nagdulin ta daga no itong kila. Apo kadagay ti barbaro dito channel may apaw. Ti Ato J kung kunada nga ako apaw. Nga ing sugutan Ato J kung kunada nga sugot. Sugot islam. Hanga mo dito tata may surdam naman dito. Ang atin eh. Nay apaw. Sawangam apa? Sawangam. Hanga sa ngawang na paw. Oy. Tambakam. Lukas takit nga ka. Nga gwan-gwano ti apaw nga kasla di jacket. Tambakan ti dagiti kastoy nga sawang. Tama di nga rumor di nutrients na. Papa. Nagalan ba itang salita? Ay kinatultulad ko lang kini tatang ko aparay. Pasensya ko na po ta hanak nga ka. Samtay nga natingtas ti bitag ti gutad ti pinagpala. Tayo teksarak tayo man ti tambakan tayo. Ni, paray. Nga ba nga? Nga gapura paray kaya dupay nga susugutan dito na Oh, po. Yung mga ganitong space, ito yung mga lagyan natin. Nalakalang ti agbiag no kastakit nga nagagita pa. Kaya gamitin dito oras ti apong nagsugaw. Di 555 to na? Mula nga 555 to na dyan. Apo. Talagang ibagasan natin 5552 na. Padasin tayo man nga. Pinadas kumit apaw tinaminsan nga daw. Pinadas kumit ti nagwa. Tinagmulat ti kunada nga pres katuna.
Pinalas ko apaw. Ingkalkalik mi tati. Induldulin ko pa baka kalyente ka ruba apaw. Ay na. Hindi kinalik apaw. Tamok nga nagbagasain. Madi nga apaw. Naglatlatay. Tukin na na sa di kwartak paray. Maditirik nagdiji ka dati yung aldaw para. Amuyo yati inubrak paray. Anya. Napan nagtital-talaw. Nagsugsugot aklangain. Kapaw, ti kasano ti sumugod ti pang professional. Dagito kastikit nga napos ko lapaw kit pag-utin to apaw. Kaslalag pag ti ruta pa. Tayo si road na mas sila. Uy na pa. Agpaiso jay ko na nga dayto jay ko na da nga root nga masidsida. Nga wawagan da nga pagay nog bunga kin bagas no mairek. Bagas kumaray. Irik kumaray. Maawagan no irik nga mairek kin irik nagbalin nga bagas. Apaw. Ang kumanan mo niya trip na dito apaw. Ag motor dito tinga di kabakiran na pa. Kasi apaw, nakaala tayo na apaw. Hintayo man met sumarak ti nalawang ako na da. Apaw sa rakin dito tinalawa. Nagpindas ti house na apaw na. Nagmay nga agrarib. Apaw na eh. Nagpindas apaw, nagpindas. Hey, paray. Migneji ko na da nga nalawa. Lawa. Paray. Ay kita nga lang. Ataya di kung kunada nga dinamag nga nalawa. Wait, isagat mo sugot nila. Ay napaw, nagado ti balong ko na eh. Ay atoy, di kung kunada nga nalawa. Isaw, agpaiso di kunada. Ag dinamag di purok may, di kabaranggayan may. Hoy, tinalawa pa. Kapaw, tinatik ti garta to papaw. Lawa. Pinarigat dito pa. Pinarigat dapaw. Itugkilan ti manir dapaw. Nagdali bike na doon. Nakamamak na paray. Ano lang paray kasi makapalbis sila doon, di ba maglangaw? Tinapaw. Napa, unda ka na. Apo! Nagimas nga itugkilan napaw. Nagimas tirik na nga itugkilan. Ayun, dito nga na taga. Dati alumbay na paw. Da. Nakastakit nga may busti bala. Kapan tayo lang nga galatin napuskol. Napuskol nga ko na nga nagsabong. Nukit din ukit time kat talaga nga napuskol. Daytaw isaw. Nagpindas ti agos nun eh. Apaw. Ito yung red horse nga kunadaan. Red horse jay tinga ti kataltalo na. Sino nga tamang timinom dito apaw? Ipaigid daw. Ito yung apaw jay kung kunada nga guano apaw. Wala, yan. Kita namin dito yan. Yan, yan dito dito na. Ay pa. Ito, pala. Ay pa. Tamahan ko na da? Ne, paray. Kaya pingaglabas-labas kami dito tingnan ti susugutan may paray. Ha? Ay, record pala. Kuhain. Mga kadiskarte, tapos na natin yung mission natin. Doon. Tapos na yan. So mga kadiskarte. Real man! Subscribe na po kayo kung gusto nyo mag-subscribe sa pagsusugot. O pwede nyo i-like kung nagustuhan nyo at pwede nyo din i-down like kung nonsense tong video na to, content. So sige mga kadiskarte, gawag ka man.